Isa. Ini kayo. Ayo. Nah. Video. Buhay pa po yan, buhay. Lagyan din ng asin. Muna na siya resulta sa tubig nga gibutang ag asin. Ay kaingon sila og tubig dagat, sulok-sulok sila. So pwede na siyang ibutang si kayo ang pabukelan. Na siya gulay. Luto na siya. Pag naririnig mo to, pamparam pampam, pamparam pampam. Isa. Ini kayo. Ini apa? Yang lain berdua, anak buah yang doyok na. Ini gede mo bilang kau nak. Okay. Labay. Macam mana ni? Balas-balas man. Ini benar angin no, kayak balas-balas. Kira ko. Kaanggit. Limang. Nah. Video kan? Kayak ulod. Kasoy luto din pa. Ha? Yung sudah nga pala sa luto. Nangga ikan ako.
Uban may itong duharon. Ano ba? Gagawin. Maipog ba kayo yung mga kapugat-kaon ito wala? Ano ka? Ay, katoong ka, ano ka? Hindi mo mga pinangga. Bulad. Tuyo! Bye-bye. Bye guys. Thank you for watching. Sabi na pala. 1, 2, 3, go. Bye guys. Thank you for watching. Hindi ko tingnan isa.